Nilaw. Yan na to asin mga badige. Kulang. Yan lami. Bangus niya siya, bangus. Oh. Aray ang ulo ug tambo ko. Ya dubo kalami. Oh lala. It will. Ay, tinidor pa para manig anak sa dato ning kanoa. Para magkag naunsa. Oh, lamig kayo ba? Parang gaigi ko sa uyab. Ano? Kalami. Bangus siya, bangus. Kawaha mo para siya eh. Nga ako pakita ka magkatawaha man siya. Narang bangos mga badi oh. Sabi ba? Sambok. Nawa. Nawa na siya. Oh. Sabi ko lami. Ano ba walop. Ano? Napagod. Yan.